Nining santos na misa atong ihapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga igsuon nga masakiton nga makabato na sila og kaayuhan gikan sa Dios nung magtatambal. Ang atong mga igsuon nga mitaliwala na nining kalibutan na naunta makasulod sila sa gingharian sa langit. O ang intensyon sa atong mahal na Santo Papa. Labi na gyud ang kalinaw sa kalibutan. Kitang tanan nagkatigom sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo naa kaninyo. Mga igsuon, maghinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dakong uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat. Sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak og sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawas sa kami sa sala ug gad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Duyog sa kalipay sa Jerusalem ug pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan. Aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga sapa. Ug magsusuka, kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inig kakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug musanay kamo, ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo, anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasinggita ang tibuok yuta, ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Puguyuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios. Kamong tanan diha sa yuta, awit ipagdigmaya sa iyang ngalan. Isang yawang iyang mahimayaong kadayganan. Ingnang Diyos, pagkamalilisang sa imong mga binuhatan. Masimba kanimo ang tibok yuta, upawit ag pagdaig kanimo. Pawit ag pagdaig sa imong ngalan. Umari kamog tan-awa ang mga buhat sa Diyos. Ang iyang makalilisa nga mga buhat
diha sa katawhan. Asing kita ang tibuok yutan, atos sa Ginoo bansa Giusab niyang dagat ngadto sa pagkamamala. Lata sa suba naglabang sila nga nagtini. Pusa magsadya kita diha kaniya. Nga nagamando siya pinagi sayang gahom hangtod sa kahangturan. Pamati karon kamong tanan nga nahadlok sa Dios. Samtang akong isaysay unsang iyang nahimo kanako. Daigo ng Diyos nga wala mo balibad kanako. Sa akong pag-ampo o sayang kaluoy. Yuta ngadto sa Ginoo uban sa kasadya. Kinutlo, gikan sa basahon, ni San Pablo, ngadto sa taga-Galacia. Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako. Ug ako, patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila ug sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamo kanako kay ang mga ulat nga ania sa kong lawas nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, mag-uban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ngayon ikaw o Ginoo. Humani ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha kalalaki. Gipadala sila sa tinagurha
aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan diutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalias. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni atong balaya ug kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, O Kristo. Maayong hapon kaninyong tanan. Daghan ang anihon apan diutay ra ang mamumuo. Sa atong ebanghelyo karon gipadala ni Jesus ang kapituag duha ka mga tinun-an, mga ordinaryong tao, dili lang ang napulog duha ka mga apostoles aron maguna ug magandam sa dalan alang kaniya ngadto no gipadala niya kini ngadto sa mga kasigbit nga mga balangay. Gipadala niya sila sa duha-duha tagtinagurha usa ka timailhan nga ang misyon sa simbahan dili binuhat o buhat sa usa ka tawo. Kita gitawag nga magsaksi, magtinabangay ug magdasig sa usag-usa sa pagpadayag sa kalipay ug gahom sa ebanghelyo. Miingon si Jesus kanila, gipadala ko kamo sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Usa kini ka makahadlok nga hulagway. Nagpahinomdom kini nga ang Kristohanong misyon dili kanunay luwas, kanunay hayahay, kanunay komportable. Nadiha-dihay sa atong pagbuhat sa maong misyon na gihatag sa Dios diha sa tagsa-tagsa kanato, aduna gayoy mga panghitabo sa kinabuhi nga ma-discourage kita. Adunay mga pagsulay, adunay magpugong kanato aron ma-fulfill nato ang maong misyon. Nanginahanglan ki og maong nanginahanglan kita og kaisog pagka mapausanon og labaw sa tanan pagsalig sa Dios. Gisugo sila nga dili magdala og kwarta, bag o sudlanan sa limos o sandalyas o puntil. Dili tungod kay dautan ang pagpangandam, apan tungod kay mas importante ang pagsalig sa Ginoo. Pagbalik sa kapituag duha ka mga lalaki, mga tinun-an, nagmaya sila pag-ayo tungod kay adaa sila'y gahom batok sa yawa. Bisan ang mga demonyo mituman kanila tungod sa ngalan ni Jesus. Apan gibag-o ni Jesus ang ilang pananaw, miingon siya kanila, ayaw kamo pagmaya tungod kay misugot ang mga espiritu o mga yawa kaninyo. Pagmaya kamo tungod kay ang inyong ngalan na hisulat na sa langit. Sa laing pagkasulti,
ayaw ipahinungod ang kalipay, ang inyong kalipay sa inyong nabuhat. Bisan kung kinialang sa Dios. Ang tinuod nga kalipay, anaa sa gibuhat sa Dios, diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. No, ang tinuod na kalipay anaa sa gibuhat sa Dios diha sa ato ang kinabuhi. Ang tinuod nga bili sa imong pagkatao, sa atong pagkatao, wala sa atong kalampusan nga nakuha o gahom nga naata sa katilingban o estado nato sa katilingban, kundili ang tinuod nga bili sa atong pagkatao mao ang atuang maayong relasyon sa Dios. Isip usa ka pinalanggang anak nga nailhan sa langit. Ang Dios maoy tinubdan sa atong kalipay. Taliwala sa mga kalisdanan nga ato ang nahiaguman samtang kita nagpakaylap sa misyon, sa mensahe sa Ebanghelyo. Mga igsoon, samtang kita naminaw ni ining pulong karon, kini usa ka pahinumdom alang kanato na kita usab gipadala ang uma sa misyon, dili lang dito sa layo, kundili dool kaayo. Gani ang uma sa misyon mao ang ato ang pamilya. Unsa maka nga klase nga bana sa imong asawa o asawa ngadto sa imong bana, unsa maka klase nga ginikanan ngadto sa imong mga anak, o sa mga anak unsa ka nga klase nga anak ngadto sa imong mga ginikanan. Giunsa man ninyo paghatag og bili ang matag usa kaninyo. Diha sa trabahoan, mi trabaho lang ta kay tungod mao ra may gipangayo, kay tungod ana ay sweldo, o mi trabaho ta tungod kay ganahan kita nga mo serbisyo sa katawhan. O diha usab sa ato mga kasilinganan. Ang mga nanginahanglan, ang mga agulo sa katilingban, ang nangayo og pakitabang, gipaminaw ba nato sila? Mga igsuon, sila ang maong goal, ang gipunteriya sa atong tagsa-tagsa ka mga misyon. Sa misyon sa Dios nga atong nadawat gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan paghihapon ang ani mga igsuon. Busa, hinaot mulakaw kita, nga yano, nga may kalinaw, ug labaw sa tanan, may kalipay. Dapat, samtang kita nagpakaylap sa Ebanghelyo, malipayon kita. Dili kanunay mugot, ayaw mugot, kay way mo duol ninyo. Likayan mo sa tao, nakakita na mo ang tao nga perminting mugot, di ba? Layo gayod ang tao gikan sa iyaha, dili gyud duulan. Or bisan gani sa pamilya, kung ang ginikanan, ang mga inahan perming mugot, unsay tan-aw ninyo, duulon ka mo sa inyong anak. Di ba? Moingon din siguro inyong anak, palayo tang mama kay murag wasmud sa mama ron, no? Dako siguro bayaran ni Shopee, no? Kinahanglan joyful giver ta diha sa atong pagpakaylap sa Ebanghelyo, aron makadani usab kita sa atong mga kaigsuunan. Kay kita dili naginusara, wala kita maginusara, o ang atong mga ngalan, mga igsuon na hisulat na sa langit. Maunay adunay rason nga kita kinahanglang magmaya samtang naglawig pa nining kalibutan na ug nagpakaylap sa mensahe sa maayong balita. Palihog manindog ug atong ipadayag ang ato ang pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Diyos gikan sa Diyos,
kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, ug Apostoliko nga simbahan. Nagahila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Masaligon sa kaluoy sa Dios, sumudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong Amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nang limbasog sa ilang pagtuo, o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios, ug makaangkon og bag-ong paglaom, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panaugdaog ug pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa hunahuna ug kalinaw sa kasing-kasing, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila ug makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga Pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay, makadayo na didto sa langit nung gingharian, diin wala na'y kalisdanan ug pagpanglutos, hinuon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Mapo ang ngurong Dios, dungga ang among mga pag-ampo o gitugot nga mas mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ng maya siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa dibuk ng santos na simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Marausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o bataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpakasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini maagasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahani ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, kang San Agustin, Santa Monica, San Nicolas de Tolentino, Santo Tomas de Villanova, Santa Rita de Casia, Santa Clara de Montifalco, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Beato Pedro Santiago, Venerable Teofilo Camumot, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makaagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa ka ninyo. Ipakita ta ang atong pag-inigsunay, panagdait.
Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan mulong lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohulong sa pagdayeg kanimo. Tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa lakat kamo diha sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.